Karong adlaw diha sa mga pagbasa ang mga pagtulunan nga angay natong pamalandungan ang bulawanon kayong pagtulunan nga pwede natong sugdan pag buhat o nasugdan na pwede natong ipadayon. Ang unang pagbasa ng Ebanghelyo naghisgot may tungon sa kabililhon sa pagampo. Makita na to nga si Abraham wala gyud mo hunong sa iyang pagpangaliya sa Dios. Na tungod sa iyang kakugi iya sa pagampo ihatagan gyud og garantiya ang iyang ihangyo sa Dios. Kaya matud pa bisan napulo na lang away sala at ito lugar dili gayon silutan sa Diyos ang mga lugar. Wala ngayon din ay pananglitan. Kamu na nimba. Kung ay napulo ninyo nga buhutan, na dili silutan ng uban. Ngayon na. So, ang pagampo, kinahanglan ngayon nga makanunayon. Muna nga ang pagampo, pwedeng magampo ka sa nahitabo na, pwedeng magampo ka sa karon, magampo para sa maabot. Muna yung mga pagampo nga bililon kayo ang atong dibuhaton. Kaya gani ang disgutan din sa Salmo Responsorio nindot kayo, tingon din Ginoo, sa adlaw na ngayo ako ginabang, imo akong gitubag. Paula nga, mga itag hinabang sa Ginoo, tubagon sa niya. Ingon ana ka buutan, ingon ana ka maayo, ang Diyos nga atong gisimba. Mahinom-dum ko doon ako ikaw pare, may nangumpisal daw sa iya niya pagkahuman, ingon siya, sama, mapasaylo ni mo ito nakasala ni mo. Ingon po nangumpisal, dadig yun mahimo pa rin. Yun sa mo, ilisura, mayroon ginawa ka ma-Diyos. Hindi man din ka mo mapasaylo. Wala diha. Importante na. Niya, kung arita sa ikaduhang pagbasa, ang gisgutan niya sa ikaduhang pagbasa na pinaagi sa pagpasakit, pagkamatay, pagkabanaw sa atong Ginoong Hesus, ang atong kinabuhi, doon ay paglaom. Nga diha sa sakramentos bunyag, gihulagway sab nga namatay ta, na mabanhaw, uban sa atong Ginoong Hesus. Mauna din na ang gisgutan sa ikaduhang pagbasa. So, kung ingon na doon na tayo paglaom, ang ato din kinabuhi, dili matapos sa lugnanan, doon na kinabuhi, dayon, uban sa Diyos, magmakugihon ta sa pagampo o pagpasalamat sa Diyos. Muna nga, kung ato tanaw, bisan gani ang gasa sa atong pagtuo, kinahanglan nga atong pasalamatan. Ano man? Kaya sa pata mga Kristiyano, doon ay mga misyonero nga naghago na yan din sa Pilipinas. Mga Agustinian, Franciscan, Jesuit, Dominican, mga order, lain-laing order, nga nagsangyaw sa Ebanghelyo. Muna inungdan, milambo na atong pagtuo. Unya, atong tuig 400 years, so ikaupat nga siglo sa pagkakristiyano sa Pilipinas. Sa ulog tong 4th Centennial din ni Sugbo, 1965. Muto mga obispo nag-meeting. Ingo mga obispo, magtukot tag monumento. Ingon po ito sa ay pulos. Magtukod kag monumento, dili tanan makakita, dili tanan mahimulos. Ingon, unsa may tukuro na to?
Isa, magtukod ta o kapunungan sa mga Pilipino na misyonero. Kaya nakadawat ta sa Ebanghelyo, isang iyaw na to, ang Ebanghelyo, nga to sa laing kanasuran. O, mo ito hinungdan. So, gitukod nila ang Mission Society of the Philippines. Karon Domingo Phil Mission Sunday. Domingo sa mga misyonero Pilipino. Muna nga naghangyo sa tanang mga pari, kay nagsuwat man ang obispo, address na lang mga parokya, nga mahatag og hinabang sa Mission Society of the Philippines. Nagsuwat na sa Ordo. Pero gani, tungod kay kinahanglan ang parokya, walang naman na tinod na agpangayo. Kaya gingon man mga kulikta diya sa simbahan, ipara yun sa MSP. So, ama nang imo, say, ayaw sikan koleksyon, o kana na, envelope, nas gawas na amo mga volunteers, na envelope, kita man ang envelope, nipis na siya. No? Butangan mo barya, mabusulot. So, yung utang papel. No? Kaya, mo na siya diya. Ay mong ihulog dito sa kahon. May kahon po na mo dito. Pero hindi mo binistorbo, pwede rin mo makuha dito. Niyator po ihulog sa kahon nga naas gawas. No? Wala hinabang. Nga naman, tungod kay ang atong mga misyonero Pilipino kining MSP, dili ni siya foreign funded. Local ni. Mao na ang hinabang sa mga Pilipino ang Katoliko, dako kay kapuslanan para namo. Una taon nga nagkugimi para anak. Ako isip in charge sa promotion and vocation director for Visayas. Di ko maulaw ang mohangyo. Dili man para personal, para man sa among community, para sa among congregation. Ingon anak. Niya, unsa may kahimo ini? Nga dako na katabang sa operasyon sa among misyon. Operating expenses sa among seminaryo, hinabang sa among mga masakiton ng mga misyonero, o ingon man sa among mga pariunon, sa nag-eskwela, sa pagkapari. Kamo na hinungdan. Kausa namin sa katuig mga yo. Once a year ni. Mo na nga, Mariana, makita ko na ay naghalad sa una. Nangakuhag envelope. Pag anak yun, kuha siya siyang pitaka 500, kaya anak niya, niya usa isulod. Niyang iyang tupad, nakuha po 2,000, gihulod niya. Niya, kuratan siya, kaya nga siya, pobre yung nagnaong na akong tupad. May hatag kong 2,000. So pagkauman na misa, giyatangan niya sa pultahan. Yun na, ginsulto ni mo ko. Yung ano man. Isa pobre mang kagnaong, hatag kag 2,000 para ng misyon. Ingon siya, sir, pagkuot ko ni mo sa mong bulsa, at kuot ni mo sa mong pitaka, kuha ni mo 500, pero pagbira ni mo, nahulog ang 2,000. So ako na lang po gipunit, so ako po gihatag. Yun anak. Doon niya, nagkawas niya panalitan, nagbunot niya sa iyong kulutan, o giwalog dito. May ayuhag yun kay basig mahulog. Huwag na ayaw mo punit, may lagi hatag po, really. Ingo, anak. So, mga mga igsoon, importante kayo niya itong hinabang para sa lihok, gimbuhaton sa mga misyonero ng Pilipino. Kaya nga mong misyon na sa Papua New Guinea, sa Tuvalu, sa Cook Islands, yun mga lugar, wapa niyo ni Madunggi. Nakapon na New Zealand, Australia, Japan, South Korea, North America, Belgium, Netherlands, United Arab Emirates. Doon na po na. Kaya kini, kinahanglan ni Gaston. So, mauna nga, ang among pag-adto sa misyon, dili na para na mo. Among gidala ang ngalan sa simbahang Pilipino. Kay kami ang misyonerong kamot sa Katolikong simbahan sa Pilipinas para sa gimbuhatong pangmisyon dito sa lain-lain kanasuran. Muna nga sa una na-assign ko sa Papua New Guinea, dakan ko mga pagsulay nga nagyan,
kung maka hinumdum ko nga, mayo ning ibuhaton, di man para nako, para man is pagtuo nga akong gidala nga nadawat na mo Pilipinas, ipaambit lain nasod. So una, dito ko sa Solomon Islands, hapit ko matay malaria. Yan, surrender ng doktor kay uragwa na gyud, na paglaob. Ipahigda na lang ko, gisantalanahan ko sa obispo. Matod pa nila, kawaan ko kamatngon. Na, kaya nagdam ko rin mga kuwana. Ay gunita na akong kamot sa mahal na birsin. Ipalingkod ko. Na akong dili, tinuod ba? Naglingkod ako, nawala ng malaria. Ito nga, ang among seminarista, dagat, ipahibalong obispo. Si Father Jules, naulian na. Pagana sa obispo, nakuratan pong obispo kay abtik naman ko. Mga kinabuhi sa misyon. December 3, 1996, I could have been dead. Mga to akong lit anniversary. Niya kay kaluyan pa mangko sa Ginoo. Mo nagingon din sa Salmo Responsorio. Ginoo sa adlaw nangayo kog hinabang, imo kong gitabangan. Ana na. Mao to inahitabo. Pero kung namatay po ko, atong panahon na, di po mausik. Ano man? Kaya nagmisyon man ko. Nagmisyon ko sa ngalan sa simbahan sa Pilipinas. Kaya kami may misyonero kamot. Nagtuko sa obispo para sa laing kanasuran. Muna nga, hinaot punta, ang tanang pare, dili manihik. Mutugot nga ang ilang mga parokyano, mutabang sa MSP. Tinuda na ilang, napoy mga pare nga gulo. Dili mo suporta ba? Oo. Nung usahay, magpasensya lang ko, kay mo, po ilang kinaya. Ay nga na ba? Ay ang tinuod, kini, ato mani nga simbahan. Muna nga, ato sa simbahan, mani nga, kuha ng pinukod ng simbahan katoliko. Muna nga, ang inyong hinabang sa MSPD na mausik. Ako man lang gamiton sa mayong pumagi, pagpalambo sa misinerong gimbaton. Wala ka, ingon din nga, usahay, mangayo ta, basig mo ingon, gasamok-samok lang ka. Ang tinuod din nga, balag magsamok-samok ka, parehani sa Ebanghelyo nga, ang ayo nga natuog na itong ipangayuan, ipukaw pag yun. So ang ako nga, kung nakatuog, mapukawon mo na ako. Sa inyong katunglanan, isip matuhod, na mapaambit mo sa misyonirong lihok sa simbahan. Kaya di man mo tanan makadtog laing nasod magmisyon. Ang inyong misyon, isip magtiayon, mong pagpalambo sa inyong pamilya. Ang isip misyon sa kapunungan mo ng paligod yung kapunungan na adya. Pero kininga mo, lahi ni siya. Muna nga, lisod, kaya doon na gani ko'y kauban nga nakabsan sa kinabuhi, nagmisyon sa Papua New Guinea. Batanon pa, mga 40 kapinpang edad, Iloilo, si Father Robert Sablon. Dito siya namatay. Pagkamatay niya, naam siya sulat, nganto na siya palubong. Wala matuman, kaya ngayang nanay, mayroon nga dandang, ang patayang lawas din sa Pilipinas. So, ginalag yun. So, naana mo gilubong sa among sementeryo na sa Tayon, Konsolasyon. So, yun na. Ang misyon, dili piknik. Ang misyon, lisod. Pero bisan lisod, sama sa akong nagyan, malipay ra gyapon. Ano man? Tungod kay kining ginbuhaton sa misyon, muna kinaya simbahan. Matod pa sa Adventist number 2, gingon, the church is missionary by nature. Misyonero ang simbahan. Kaya muhunong pagka-misyonero ang simbahan, mamatay. Sama nga ang misyon sa atong Ginoong Hesus, kinahanglan atong ipadayon. Sa panimalay, sa barangay, sa liya, ato nang gamiton, palambuon na to. Kaya maunay atong tumong isip matuhon. Muna nga diha sa mahanamo, gitudluan ta sa pag-ampo nga makanunayon. Diha sa unang pagbasa, gitudluan ta ni Abraham nga dili ta mohunong pag-ampo para sa mga makasasala. Muna yung importante. Usahay magod, ato rin tanaw na itong kaugalingon. Mag-ampo tapi para lang sa atong kaugalingon, para sa uban.
Yan po nato itong mga kasala nga mahunong nagbuhat og sala. Yan po nato itong mga bakakon nga mahunong nagpamakak. Mauna. So, importante na. So, inaot pa unta nga kining maong pagtulunan, nga ato nagpupo, diya sa Ebanghelyo, sa mga pagbasa, ato ni nga magkatagag kinabuhi sa atong adlaw-adlaw nga panikay-sikay. Ato paningkamot, isip, matuhon, ug puhon, makasulod sa gingharian sa Dios.